Good morning sa tanan. Karong adlaw gisaysay kanato kining istorya sa usa ka hari nga nag-andam pag-ayo sa kumbira kasal sa iyang anak. So buti pasabot, very special ang iyang preparation. Sama nato kung doon na tayo mga kasal, kita ba ang host o kita ba ang mutambong atong matikdan nga harang ka busy ang tanan o giandaman gyud nig maayo kay special kaayo ang kasal. Unya mingon nga pagka-prepare na sa tanan ipa nanay mga special guest nga daan nga gitumbok nga mao ni sila ang expected nga mga bisita. So sa pag-andam na sa kumbira ang mga sulugoon gisugo hala pangimbit kuhana ingna na sila nga ready na ang kumbira. Pero sa gisaysay kanato mingon nga daghang balibad special pa importante pa gibalibaran pa. So buti pasabot wa patalinghugi ang special invitation para niadtong okasyon na ngayon bisan sa ikaduhang mga sulugoon o bisan sa pagsugo ngayon ang uban matur sa ilang uma, ang uban sa ilang negosyo, ang uban sa ikaduhang balig gipangbunalan pa o gipamatay. So ingon niya nakabangis kining mga bisita nga special. So ang nahitabo sa kasuko sa hari gisugo ang mga Armenia og dito gipamatay katong mga huway batasan nga mga unta imbitado. Unya giingnan ang iyang mga sulugoon pagutro hala ngadto kamo sa gawas kinsay makita ninyo sa kadalanan mao'y inyong dalhon dinhi ug mao kadto nga bisan si kinsay makita nila sa dalan mao'y nakapuno dito sa lugar para sa kumbira. Mga kaigsunan, ang kasal usa kaayo ka mahinungdanon nga larawan o image nga gigamit ni Jesus para sa pasabot unsay hulagway sa gingharian sa Dios. Kay ang kasal sa ako ng giingon usa ka okasyon nga malipayon, bibo o giandaman gyud og maayo. So hingkalimtan usa ang ubang mga concerns, mga problema o prioritize ang kini nga mga okasyon. So ang buti pasabot ni Jesus nga sama sa kasal ang gingharian sa Dios sama usab ni ana adunay dakong kumbira sa gingharian sa Dios pero kini dunay manindot or andam dunay preparasyon sa kada imbitaron ngadto sa gingharian. So mao kana nga ang wedding feast o sama kana kung special sa mga natong mga Pilipino ang kasal. Ang mga Hudiyo, mas special pa sa ila ang kasal. Hasta tagpila ka adlaw ng ilang kumbira kung dunay kasal. So ingon niya na kabililhon o ingon niya na kabungga ang ilang mga selebrasyon. So kay ang mitambong dili man kadto mga special guest. So ang ako nang gingon ang nakapuno kadtumang mga dili unta expected pero wa may lain hala sila na lang ang nag-enjoy. Pero dunay nakitaan nga usa diingnan sa hari, uy nganong wala man kay sulot para sa kasal. Tanawa kining uban na kuan gyud siya kanang very formal tungod kay kasal man ni. Buti pasabot wa man ka magrespeto nining maong invitation. Wala mo tigog ang tao tungod kay naulaw siguro.
So dunay mahinungdanon kaayo nga ipasabot kining gitawag nato nga saput para sa kasal. Kanabang unsa may angay nga isulot tungod kay ang gingharian sa Dios duna sa siya requirement sama sa saput sa kasal. Kinahanglan presentable ka didto sa gingharian sa Dios. Ug unsa man ka presentable ang gikinahanglan sa gingharian sa Dios, mao nang kung ikaw dunapay mga gihambin nga mga kasalanan, basuli usa ug pangayog pasaylo. Kung ikaw wala pa makakaton sa paghigugma sa uban, nabansaya usa ug buhata ang maong gugma. Kung ang imong pagtuo sa Dios kulang pa, dugangan ug kinahanglan ikaw dunay lubos nga pagtuo. So ang preparation kining garment, kining sapot, mao kana ang mga hiyas sa mga tao nga nag-andam sa pagsulod sa gingharian sa Dios. So mga kaigsunan, usa kini ka dakong pahinumdum kanato, kanang reflection sa atong kinabuhi. Kung kita o kung ang image sa gingharian sa Dios sama sa kakasal o ang mga requirements mao kining garments o kining saput para sa kasal o kung para sa gingharian sa Dios ang gugma, pasaylo o pagtuo na nabana sa ato, or nagpabilin pa ba kita nga sama sa importanteng bisita sige ra tag balibad tungod kay daghan patang trabaho. Diya sa ko ana kay naapay akong apo, dili sa ko ni ana kay doon na pa ko'y concern, dili sa ko ana kay dili nang akong priority karon. Hangtod maabtan na lang kita sa deadline, moabot ang panahon nga kita hukman na, di na nato mabawi ang atong gi-expect nga renewal sa atong kinabuhi. Sa mao nga maghuna-huna usab kita nga sa kabililhon sa invitation sa Ginoo kanato, tungod kay special kita o anytime dawaton kita kung kano sa usab kita ready kay ang invitation para sa tanan. Amen. Manindog palihog.